tampo ni sa usa ka lalaki nga mapatago lang sa nga Gilbert. Kini gibuhatan og duwa sa radyo ni J. Badayos. Kay sunan ang atong sender si Gilbert. Hindi ko problema, bahay na sa kong manghod nga lalaki, nga ulitaw pa. Grabe ka ba dungon? Bugoy kayo. Maparabay na siya makakutlo og kinabuhi sa tao. Pero sige ni magkita og karambola. Halos kada adlaw magkita og iksok magay. Labi na og makasugat sa og tao nga bag-o siyang pananaw diri sa among probinsya. Dayon na sa mga tagbikil. Basta magkita siya nga bag-o pa siyang pananaw ni mga tao. Ingnon mo doon ang nahitabo. Lonely table just for one in a bright and crowded room, while the music has begun, I drink the memories in the gloom. Do the music still the same? It has a bitter sweet refrain. So play the song that way it used to be, before the living city of the sadness. And maybe just passing by the window, you will hear a love song and a melody. But even if the words are not so tender, you will always remember the way it used to be. Kapagaw na. Basta-basta kong tingog na ko. Okay, pupita ko ba ginom kanta pre. Ay, grabe. Ikaduhara ko na mo, pre, oy. Dong Gilbert, mahurot na gani nagkatapusang botilya nga dunay sud. Undang na taon mo ha. Ayaw mo palabig inom ha. Labaw sa tanan, ayaw palabi og gasto mong duha, okay? Day. Tagsaraman taon may mag-inom ba? Mahogit Mari, mahogit Mari. Kuan mo palit labing usa ka botelya pa Mari ha. O ya, kay usa ra pare. Ya, paglas na mo ba? Ani, atuan di tayo mong manghod ka, kaya nangita og gumot. Unsa ko no? Hala, ngano na maghato. Pasti na ni tawhana. Ani unsa man? Bida ni manghura. Baita. Pagkahasol gyud ng manghura oy. Atun din ako. Pidasos! Ha! Buhi ko ninyo, eh! Bali-balian ko gusok tawa na! Buhi ko na buhi! Sana! Ato ka ni kumusokol ni mga. Ha, parbeda! Oo, si Sokol. Ay, tawon na lang Oo, makakita mo sokol. Uy, unsa na lang gini, uy, unsa pa ka, uy? Una magilabot yung tiguang good. Nuy, tanan na Kuyot na ko, tanan, ato sa abong, tanan. Lecture na dadaan sa inyo. Ay, wala na ikita ang kanang kuan, kanang tipoy ang siya pag umangkod ang dapesta. Tiha, yan yung Sige, ito lang, tanan lang sa inyo, eh. Bata, nga guwapa, ay, parbeda. Asa na, John? Puso ang guwang, be? Ruda, harigin minaikan. Bida agas dugdong nga bila na ba? Plituan yun na niya. Pausos! Dili, tanan, uy, dali. Sus, kita rin. Sus! Ha! Kinita man na ninyo mga silingan, ha? Basta doon na gali bagos ko pa na nao din is itong dapit. O niya, akong duulo niya, bistigaron ako. Di gali ko makauyon sa tubag. Piti na ako, okay? Pero igo naman sa kanya, Kuan Bini. Kung uwa matumatlok ni mo ba? Ay, saba niya, Miking. Sabaan mo, Miking. Usan ka laki mo, ha? Usan ka laki mo, di? Kaya niya mo ko ni Bini. Ako ba ko? Usan ka laki mo, ha? Ngita na sa kakaway, bida ni mo, eh. Wala na yun. Kidalang siya na, eh. Pato ko nitis, mga tao-taon. Kaya, asal ba abot siya na, kirig nito, igot sa kumo na ko ba? Umang siya, katalos tiguang ba, Noy ba? Amo lang gunita tiguang, kay para maunang away ba? Uy, ikaw, Bernie. Kahasol biya ni mo, eh. Yeah. Ay, koy, bito. Nay, nampalong mo sa koy, bito. Kita ka nito. Paras bay. Ano din? Ano din? Marusin na biliban ko ni manghura kay kung imong dapatan, di gid mo sukol. Tahaw ni kayo mo sa among mga kaliwat. Sambot akong iyag yung maguwang. Pag abot sa bahay, matong gikasap-an ako mayo. Oh, ako pa ikaw, no, Bernie? Manarbaho ka. Di ka magsigi o
Laroy-laroy? Ha? Kita pa kag-away? Unsa naman sa hinungdan ha nga nakakita naman sa kag-away ha Bernie? Kanang, basta doon na akong kita kaya din sa tubak ng pagkumpananaw ba. Mm. Sa tahon din na ako, investigaron, o taga-diin siya, asang ginapita po yo. Bati ba tinubagdan? Giunsa ka mo day pagtubag ato be, aber? Sikahan noon ko, gingnan ko nga. Kisa mo kung tanong ka na ko. No? Bida, usama ka, isliya ka? O yung birahan din ako dito. Sukmag na kong kuto-kuto. Ibawas mo noon, igo mo noon. Ang igo ko, sukmag sa ko niya, bida, dugo ko nga pila ko. Ako sa ipadugo ang iyang apil. Bida. Ikaw, Bernino, Oh, sa may labo ni mo? Ha? Kung naidili taga din na imong magkita, imong investigaron. Labo pa man imo yung pulis, mag-investigar ka. Madugay, no? Ito, no? Ilang pundas di kong tutuwa ka. nga, bida, sana lampong. Kinsa sa taon tong tiguang nga gidanit suna no? Basi kuno toy paryente nga gipangita dinhi sa ato nya imong giingon ato. Dito, ato na day, ani. Ato tuon tong tiguwa nga gikoy yung tsuna. Akay mga yung pasaylo sa gibuhat ni Bernie. Kablap, bantay ka? Nalayan, tanalay. Kasakit, kahapdor sa gipag-hit sa akong abil. Nato man siguro niya. Ay, okay na na, Noy. Okay na na. Nanit ang unamang dugo. Ay, Noy, ikanalay pasensya atong Benny, ha? Kuan man ko to, bugoy magkukutawahan, ha, God? Wag yung kumahadlok at to ni Nay. Wala to siya sa akong lagi ano eh. Ako, katuna ko magbalik-balik sa prisuhan. Primero na akong preso, nakapatay kong tao. Ha? So, gawas na di ay ka sa piso, Noy? Ug nakapatay na di ay kag tao? Oo, ay ni ako din kiniaman ko no din ning maong probinsya nagpuyo ang akong pag-umangkon. Nakasyudad man ko dahil. Ay, nari kay pag-umangkon nga nagpuyo ning dapita? Oo, dahil. Kisay nga sa imong pag-umangkon? Ang iyang ngahan si Gilbert. Pero wa ko kahibaw kung kinsay nga sa iyang asawa. Basta nga kung pag-umangkon, Gilbert ang pangahan. May manghod maganin ing kinganlan og bintot. Mao ba? Doon ay Gilbert din Noy, pero dili man pintot ang nga siyang manghod. Oh, katong imong kuan nakigsinumbagay ba ni mo ganina? Kuan to manghod to ni Gilbert, si Benny. Tula! Tula, mo lang tiguan ang itulatan ni Bernie? Akong manghod? O na? Uy, Gilbert, may kanya adi ka? Gilbert, ikaw kini? Oh, yung pabling! Ikaw ni yung pabling! DXD. Grabe din naman kung kahikurat sa dihang nakita na ako ang idarang lalaki nga mga kasukmagay sa kumanghod. Kaya nga ako ba din yung uyuan nga wa mailhi sa kumanghod. Kutong gidool na ako sa tiyo o gikos na ako tungod sa tumang kalipay ba ang nakita mi o akong uyuan. Salamat kayo dong Gilbert kaya nagkita kita. Ikaw yun ang ako gianhe din sa inyong probinsya do. Pero tempo tiyo. Ikaw rin ang gikasukmagay ni Bernie kaganiya, ako manghod. Imong to bangkod Bernie tiyo. Usa. Bitaw diyo. Pag pinasaliluay na lang mo, uy. Wa man sa kaila si Binigod nga ikaw ba dang iyang uyuan? Unsay Bernie. Bernie mang manghod ni. Wa may manghod nga Bernie ang ngalan. Ang imong manghod bintot man. Gamay po kayo to sa dihaw na preso ko. Siya bitaw to diyo. Bernie ko rin tinawag niya nga. Wa man na mo na siya tawag kag bintot. Kaya masok ko magtawag kag bintot. Mo nga, Bernie ang gitawag niya. Ay, pagkainahak bata. Si bintot niya ito. Uy! Si bintot to. Pero masukol ganun siyang tawag ko ng bintot. Ha! Kalo ko utok ng bata niya. Siya na itong Bernie na kong iluhan sa gamay pa. Kasakit ako. Negosyan ko mo kasakit akong samad. Ay, na siya na pati tiyo, uy. Kaya kung magkita mo, basig musukol, unyag mag-away na pud mo. Dito, diyo. Ayan na subit sa tampalong. Magpailya siya rin ni mo. Diyo, babling ha. Arong inigtapalong mo.
dili siya mo palag. Di man na siya mo sukol o partido, labinog ka na maguwang niya sa edad. Tao ka lang eh. Dada ako dito. Ha? Dada ko dito, Gilbert. As kang nagutan ni Tio Pabling, nga pagkasayo diya, nga iyara diya yung pag-umangko na iyang gikasok magay nga si Bernie, nga nailhan nga ni Adto nga bintot. Nanangid may suna nga among dadon si Tio sa amo. Pagkita niyang Bernie, perti niyang laguta. Si Bernie sad, nasiyak nga gidaan na mo ang iyang gikasok magay. Unya to? Bernie, diya tao ang imong gikasok magay, oh? Among gidaan din eh. Nara siya ay, tiyo. Animal, ikaw din yung kanahana ka? Nung diyan na yung tiguang din ha? Ano yung Gilbert? Yung idaan mo tiguang ha? Gusto yun sa tiwas sa tiguang nga. Ay, Bernie! Sus! Pagtuyo, ha? Kiling imong gikasok magay, ha? Mauni nga itong uyuan nga si Tio Pabling. O saya, ha? Siya? Oh, Tio Pabling. Ikaw din ni Tio. Animal ka? Ako'y tig-ilo ni mo sa igamay ka pang bata kung mga silyas ka. Unya karon imo kong gituto ning habel ko, ha? Ay. Imo, bahil ka. Ah! Eh, Oh, yun, sakito. Sakito. Oh, Kita okay. to diyo. Sorry ka diyo, bida ko kailan mo. Sorry yo. Berne ka pa, bintot ka mang dako hanggawa ka. Probita sa tiyo, yo sabon man. Gusto na Tio Pabling, gusto na. Ay na usbik sukmag na Bernie, gusto na. Bitaw tiyo, pag pinasaylo ay nalang mo. Uy, kay, umasa ka ila si Bernie nga, ikaw dagi ang uyuan. Sorry ka diyo, bida. Siluwa lang ko, dahil gani ko na ba sa'yo, wala mo. Ngita ko bonus ka, boss. Berto! Asa naman itong dula? At ang sayda ay nag-istoryahan ay mura og nagka-sinabtanay naman tingin ng duha. Bida, kinirabat Tio Pabling na ako. Bugoy ni kayo sa una. Killer ba yun? O kanas Bernie, murag diha na maliwat niya. Nga sa ato pa, di day maayo nga ni ana ron din sa ato ng inyong uyuan. Kay kuyaw kun musamot na bugoy ng manghod nimo. Magkistorya niya ko ni Tio Pabling. Di ko musugot nga yang pangdayon na ng bugoy ng manghod ako. Samot nga, wa siya ugma nga mapaabot iyang kinabuhi. Tiyo, salamat eh. Sa imong papasaylo ko. Thank you. Pasaloon nga rin ako ang laing tao nga nakasana ko. Ikaw pagkahanga ko pag umangkot. High five! Na mo, ibigpan ako na mo. Idara na high five japon ka. O, ay, may niya na ka, Tiyo, da. Abi ni mo, Tiyo. Karoon nga na anak ka ba? Niya na magiging ka din, eh. Abi da. Aron kitang duha na kanang manghaw din, eh. Hadlo ka na akong upang mga tao din, eh. Samot ng niya na ko, uyuan ako nga. Ex-convict! Na, killer! Pag yun, killer! Usayan? Karoon ni anak ka. Lian na to ang imong pag-abot ni sa mong dapit. Ato tas kumas. Mangita tagkang imong kulatahon ako'y kuputi kay kulata. Tara na yung sumabling, tara na. Manay. Usaman, gusto ko ikaw may kong kulataon. Ah, Mabili, ha? Gilbert. Manay Gilbert. Di are ka. Ngayon ako nagpaminaw sila pa nagsulti. Sa akong manghotog si Tio Pabing. Isagba na lang ko sa diyang huwag ko kauyon sa panagsultis duro, ha? Ganyan na rin kami na mo. Tataon na rin, ha? Tataon na? Gusto ka. Ganyan rin ko nagpaminaw ninyo. Huwag sa... paminaw na ko ng duha, pamunduha ba? Na nagsulti. O ikaw, bugiro kayo ka. Oh. Ikaw ang gusto nga mangita o gubot sa gawas, di ba? Di, amang good. Nay, kuan ba? Oo, siwa. Nakabati ko. Ha? Nagihagan ni mo, Tio Pabling, at tumot gawas ang mangita og tao nga inyong ipakulata ni Tio Pabling. Ingon ka, di ba? Nagadungo ko. Nga ako ipakulata. Bitaw. Sayo, sa naman sayo, ng tao rin his ato, nga kining uyo, araw, ex-convict! Nya, killer! Hello? Killer! Hello, ha? Ay, Bentot. Narungan niya anak ko sa akong edad na padung na sa pagkasaw. Dili na ko maghimo og mga binuang.
para kuan ba kanang para nakasukmagay lang gani ta atong niagi mga adlaw kay mo magkong giunhan. Dili na ko mangita og gubot karon Bintot. Nagbait na ko. Ay, yung pita ng bintot, oy. Bata ka na, bintot. Ngayon mo, ginigilo mo na ako, kuto mo kong lubot. Ita siya, Bini, o di ba, Berne? Ana lang, ilang bintot. Mao naman ay naanda na kung isampit ni mo sa gamay ka pa, Bintot. Kung sa pasagil lang ko nga Bintot, ang isampit ko nito. Ini, Tio Pabling, ang storya niya itong kita ng duha. Ay, doon ako importanteng pagkisultihan ni mo, Tio Pabling. Bida, sama niya, pero bida. Ano yung pagsultihan niyo, manay? Sama na, pilas na dire. Tapos kung magawas ko, magawa ko nga, mangita ko grumble ron. Ay, so, Bintot, aminaw. Dili ko gusto nga musunod ka sa ako pagalakan. Nga nahimo kong kriminal o sod gawas ko sa presohan. Ba't kaya ang ginagatas ako kinabuhi? Ayaw kong sunda. Nakabati ka ba, Bintot? Ay, mao din ay buod ni mong pakigsultihan unta ka na ako, Gilbert. Otyo, pero sadyang nakadungog ko nga imong gipadlong si Bintot nga dili mo sunod sa imong lakag. O, halipay ko. Abim ko na ko, nalipay po ka sunod siya sa imong mga binuhatan. Ay, nasayop ka, Gilbert. Huwag di inihigayon ang aniaan ako sa inyo. Ako'y mapitol sa sungay ug maputulan na iyang sungay ang manghod mo. Lamat kayo, ha? Pero, dili man ko magdugay din sa inyong probinsya pa. Igor ako nga bibisita din eh. Kung mga ganyan natin nga, gusto ka nga mabutaan ng manghod ako, ay mayog. Imo lang ibalik sa syudad ng ato yung ibalik sa syudad Subo. Imo na lang doon si Bintot. Gilbert. Misugot si Tio Pabling nga nagbalik niya sa syudad. Nagdoon niya sa Berne. Mao nga nakigsulti ko ng Berne ang manghod. Kung nalipay ko siyang tubag nga, masugot siya nga dadon sa kamuyuan na nagbalik niya sa syudad Subo. Oh, mao na Berne. Sugot nga dadon ka ni Tio Pabling sa iyang pagbalik dito sa syudad Subo. Sugot kay kuwan naman, oy, bida. Gusto mo makataan ng syudad sa Sugbo, ha? Basta doon na yung binuha nito. Nagdal mga naipatik-patik na daw, ha? Limpasan ko na, pero papasan. Kailangan nilang kita, no? Pulos ka lang yung binuha na. Pulos binuha ang puro na nasusot mga utok. Ay, lisod ka naman yung daong tagtong. Ay, lisod yung dogo na. Bisang taga-provincia lang ko, pero kining ko mo na ko, eh. Bida, lapo sa galublak, oy. Pero kining ko mo na ko, kung mo igyo na si mong naong, hiwi ko na. Ah, di sa ko paigyo. Kuti daong na, kuti daong. Matod na nila ni Tio. Kung ni Bernie sa syudad upa, niglarga nila. Ha? Oo, dong. Bakasyon ta dito o pila ka adlaw lang, gwed. Ikaw gud. Pero hindi lang tayo magdugay dito. Kay niya, biyatas di probinsya nga itong panrabaho at panginabuhi. Bisag nga, doon na taksiman na dito. Sige dong. Dugay na sad kay ng duwak si na, uy. Ako, dugay na ko'y kumakato sa syudad. Gigi. Ako yung Tio Pabling nga, mukuyog tayo ni kadto nila balik Subo. Tuod man, paglarga na Tio Pabling balik sa Cebu, nanguyog may mga kasawa. Okay na sa bahay ni Tio Pabling dito kay, eksakto naman mi. Misuro mi dayon, si Bernie sa gawas. Unya, kurat man lang ko nga. Nagkarambula man dito sa gawas, doon na may gubot dito. Di ay, nakita gubot akong manghod. Nakasugat na yung mga bugoy, ug bitabangan si kulata. Pitoy, mapagalan ito pag-abuti ni? Ha? Kita rin kagubuti ni? Kita rin kag-away? Saan na mong kaway? Ay, matigali siya masayod. Ako kang pag-umangkon. Irsa ba ka itong tao nga itabang ni Bukulata, ha? Bintot? Kaya ako nga doon, kinsa man. Ay, ayun na, Jo. Okay ra, kaya rin ako. Sila mo tos making o yupaw. Bida. Ayun lang, kapila-pila, Jo. Ayun lang. O sabay hinungdan nga. Pulos ko na kaigo nila. Pulos burot ilang mga ngabil. O sabay hinungdan ka kitabangan ka man nila, ha? Tulo ka tao gipang piskat, may tubang na ako. O, bida, kulota rin ako. Uy, Ako sila kingnan nga, taga rin ko. Onya? Una. Dili sila mo tuwo nga, taga Cebu City ko. Kaywa ko na ko piskat ta. Kaya taga Cebu City ko ro, pero gipang piskat. Usayngan?
Hinoon, ipagpiskat noon ang mga tao din eh. Kaysa dihang may adto ko sa inyong probinsya, mag-umang kong naayo ato sa piskat. Bida, pues. Di na, dali naman ni Gilbert. Sukmaga rin doon akong mata, bis. Sukmaga rin. Ano naman? Sukmagang doon akong mata. Aron, mabuhaw yung lagom. Huwag mura sa kong gipiskat tanahon ba? Sukmaga rin eh. Sige, aron ko. Piskat to ko, tanahon nila na ko. Gipiskat ko. Maingon na sila taga Cebu City ko. Sukmaga din eh. Are, sukmaga oh. Dara na yun. Sukmaga na yun. Hasta labaras o na ko ng manghura. Be, kung kamo kuno, kung kamo pasultihon, kung sa minyong kasultihan eh. Gilbert. Okay, Ate Pres. Okay, ang sendo na ito karugad lawag, Ulya. Ano mo diha? Tanawa, kita na. Si Gilbert. Oh, Gilbert. Muni Gilbert. Oh, kanina yung manghod, Ate Pres, nga bugoy kayo ba? Pero wagod kaagi ko kan. Wagod kaagi kaawa, kapatay. Kanina yung uyuan nga si Koan, mao ni nakapatay. Pabling. Yan, ulis pabling iyang kulata. Huwag siya kailangan sa pabling niya iyang uyuan. Kulata niya, mao to gidasya ang Cebu. Kulata mo sa siya dito sa Koan, nakakita mo sa siya. Koan, kining Away? kay nagtuon man tong katong mga tao dito nga di gyud siya taga Cebu. Kay taga probinsya mo gyud siya. Nya ang ilanan day nga taga Cebu si Ate Pres kay piskat ng mata. Ha? Usa? Usa nga? At sabihin ko nung nga taga Cebu, siya di ligay taga Cebu. Ngano ba siya? Di ba ka piskat ng mata? Oh, anta ni taga Cebu, piskat tunog mata. Abot lang rin niya. ba na, Motong nagpakulata siya maguwang siya. Manoy, kulatara akong mata manoy. Ano, piskaton? Para ilhan gyud ko nila nga taga Cebu ko. Kay gusto lagi siyang aan nga taga Cebu Ate Pres. Kulata akong mata manoy para mamuwaw niya. Ingnan ko nila gipiskat ko. Pag inikulata ba, Oh. ang mata ko niya, mabulhog noon. Mabulog. Mabulhog. Mo na problema Wala. niya. Wa siya kasabot sa igsoon Ate Pres. Bam! Unsa may basa na to diya, bam? Niya na ang dila, nagihuwatin kay Little Mar. Hindi la. Sorry. Unsa ni nila ah? Kung ari ka dire sa Santiago 3, versikulo 7. Ah. Makahimo ang tao ug nahimo gayud sa tao ang pag-anad sa tanang matang sa halas nga mga mananap, mga langgam ug mga binuhat sa kadagatan apan walay makamanso sa dila. Daotan kini og dili kapugnan puno kini sa hilo nga makamatay. Ako kining gibasa tungod kining sugilano nga nagdagan nga ato ang nabati nining orasa, mo gamit kita og dila sa pagpahimangno ug pagmanso sa batasan nining manghod. Unya, sige li, saan man ni mana? Gahot man nagdila. Maghuwag sa dila, nagtutoy sa dila asa mo gamita. Nagkatawaras Father Elias Algabrini mo kung gawat ka sa dila. Ako lang siya suko gid. Gamit ko kurtanan ko dila di ay. Ang kaning akong ibuto sa bot is mansuhod yun nila ng kinaiyan nining ilahang manghod. Ah. Oh. Hay maayo ka ha. Kun, Papuyon sa inyo ha, bam. ang pay kay Bambina. Hay maayo ka ha kanang naang singa niyong ang imong mga pagmanso, ang imong pagdisiplina sa kani puro mong kusog ang gigamit. Kusog bitaw. Oh, kay ang ginagamit ko kusog kay gani labi nang uyuan nga ni abot, killer ug nagbalik sud gawas sa prisuhan. Oo. Oh. Kining na ang hay maayo kag magkalugar ka Gilbert kaning imo ang manghud ug kini mong uyuan kanang panuroy ko mo dito no makalugar mo manuroy man na sila sa gawas makalugar ka nimo Gilbert asa pit inyong balay Gilbert kanang dad ako na nimo uyuan Nasa la Basil. Pasil Oh. kanang magkalugar ug naamoy lugar Gilbert hay maayo kadto ka mo manuroy dito sa Simala. Simala ug sa kang Monsignor Kamumot. Oh, Karkar. Oh. What kay ba nga? Liadulig. Oh, ari ba mo tukos kanang Naaboy ko ano ba? Divine Mercy sa Konsolasyon. Oh, konsolasyon. Sa Liluan. Pag-arip, sa dili po mo maabot sa kamon, senyor kamo mo sa Valladolid, mahapit mo dili sa unahan ka ng sa Kyotokos. Kung nalapit to yung birin sa Patiman as bunton. Katong nagsigisan. Oo. Kay ang kura, kay ang pare di nga nasain, usa sa mga pare di assistant mantingalis padre, or siya ba'y kura, Father Boy Candole. Kana iksoon nas bana sa akong manghod nga si Sabino Candole, bana ni Adet dito sa Libertad Norte sa Bayan Bohol. At kuno na ng mga lugar ay suroy ng imong manghod. Ay, pagkusiling ni Father Asiano Ubod. Oo. Diya sa O, di ba, San ari- Vicente. o, di ba, Liluan. ari po ka dili sa muno katong kang munod Senyor Krikenbeck, katong kang kuan, katong kang Monsignor Krikenbeck, ang bapat muli na kadapan inday. Asa naman ka, Nay? Ato na ka? Ako kay late na ko. Mao ba? Trabaho ko si Kuan. Sige. Oo. Bye! Sige. Ay, Padayon, ma'am!
I like your Si hair. Nay, may Coronado to. Oh, tagahinatilan. Paisano na mga tagawa nga tagahinatilan. Onden. Adto ni mo isuroy na. Way kaso ni si Tio Pabling kay nagbago naman ni siya. Oh, unyang tambagan ni Tio Pabling ngayaw sunod sa ako mga lakang. Entonces, adto ni mo dito isuroy kuno na mo dito nga. Pakita siya, pabasaha siya sa mga testimony. Na may mga testimony nga post diya sa Bumbong. Alam bitaw. Sa chapel ni Monsignor Camomot ug katong dito sa shrine ni Mama Mary sa Simala ay sa Lindugon. Oh, so wali ko no Gilbert no. Kasi hindi ay malukmay. Kaysa ako nang gingon gagamit ang dila karo pero usahay ang mga kinaiyaw ang mga pulong nga mogawa sa atong dila nagagitan mas kasing-kasing. Sige. Ano? Kanang naang pwede sa ipakuyog ni magbayot ari nako. Aron mo tambagan to no? Salamat po nga dito tuluman noon. Kunak!